Sagrada Sama Hanong sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Panginoong Jesucristo, kaluluwa sa Diyos, ang kalagiusa sa Espiritu Santo, maana ka kanini. Maana ka sa kanini. Mayong buntag ka na itong tanan. Mayong buntag ka sa kanini. Niining Santo siya misa, ang ilating sa pampagampo, ang mga intensyon para sa malinaw sa tibong kalimutan, para sa lugar ng kasyon sa pagkapari ng pagkareligyoso, para sa mga intensyon sa pagkakasatag sa kapamilya. Mga isuhon, mag-inulusun kita sa itong mga sala, karumandang kita alam sa pagsahulog sa Santos ng Misa. Nagapumpisa natin sa Diyos, walang kagayahan sa tanan, ang ganito mga isuhon, na nagalapas sa pagkakumiyamot, sa hanakuda, sa tulong, sa tulad, at sa walang pagkuhan sa kinahalang gawatan. Kaya kung sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na matulog ko kang Santa Maria kanay. Nagbunyag ako kaninyo sa tubig, apan siya, magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. Wala madugay, miabot sa Jesus, gikan sa Nazaret, sa nalawigan sa Galilea, ugi bunyagan siya ni Juan dito sa subak sa Jordan. Sa paghawas na Jesus gikan sa tubig, nakita niya nga nabukas ang langit, ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo, panihog sa pagtungkol. Sam-sam na yung buntag ka natong tanan. Praying for more blessings and graces nga kanunay natong pagkadawato as we start the new year, the year 2023. To start our reflection, doon ang ganyan dumalong sa istorya. Doon ay tulong ka mga padre na nagpaambit sa ilahang mga problema bahin sa ilahang sibahan. Kay sunod sa ilang sibahan, daghan kayong mga langgam kanang bispes sa Ilonggo na lupad-lupad panahon nga sila mo sa ulog sa Santos nga Misa. Kaya, ang problema sila mo kung saon. Hindi ang nag-ana ko sa kapatid ng kapatid. Ang ako ang gibuhat sa parokya. Ako ang gipangpusil. Ipangtiro na ako sa eskopita ka ng mga langgam, mga pispes. Pero padre, nawala din noon sa mga dali. Pero after 2 days, may balik na po. If our God forgives, who are we not to forgive? Kung ipasayro galing kita sa Ginoo, kinsa man taga-tawo nga dili ka maruwang masayro ngadto sa atong tawo, isip ka tawo. Ang mga anak sa Dios dili man maninong tanan. Kaya mga anak sa Dios nagapaningkamot nga sundot ang kasing-kasing sa ato ang Ginoo nga mamasayro. Mao ta nga kanindo karong adlaw, as you listen to the word of God, to remember as well kanang mga tawo nga wala pa din mong ipasaylo. Nisunog na lang ang bagong tuig, nagyan 2023 na lang, wag mo gihapon itagay. Wala ka mo gihapon ng tagdanay. Kung imuhang makita, masugat ni mo sa dalan, muduko na ka, dili ka ni, mangita ka, ang laing agihanan ay dili ka ganahan na makita ang iyahang tao. Kinsa man ang mga tawhan, kuyong ba ni mo sa iwang kinatrabahoan, kubasin, kuyong grani mo sunod sa imuhang miyembro na sa iyong pamilya. So bilang mga anak sa Diyos, maningkamot na nagkamakutan, magpasaylo, dili pa magdumot. May kita ba yung mga isoon? Bisan sa atuang pagkamagkasasala, ang atong ang Diyos wala nagdumot ka na to. Despite of our imperfections, every day, we are loved by God. Dili lang siya ganahan sa mga salat at ang ibuhan, pero kita na mga magkasasala, padayon na ginahigugma sa ato ang Ginoo. Ikatawang mga isuot,
para mahimong kitang mga matinud-anon nga mga anak sa Dios nga mahimugbangon kaayo. Let us love one another every day. Kay mauna na ang gusto sa Dios. Sa Ebanghelyo ni San Juan, sa lain ng Ebanghelyo, mauna iyan isubog. Kini, mao ang akong isubog kaninyo. Tanghibong maayon ko. Wala ka siya lang iyan isubog. Pero usahan niyo, sa simple na subog sa Dios ng paghibugma, dili man natong mabuhat. Kaya tawag yung kapaghibugma, mga kaigsunan, lahi sa Dios nun ng paghibugma. At tawag yung kapaghibugma, adunay limitasyon. Adunay mga kondisyon. Ah, sige, puno nga ka ng imuhang bisyo, kay higugmanon, teka. Kung dili ka ganit mo niyo, hindi ka kahigugmanon. Nagyan kayo na kondisyon. Pero ang gugma sa Dios, wala kondisyon. Wala siya ng ingon nga kanarang naminaw, kanarang walay salak, na ang luwason, kanarang mudaw.